Radyo Kapala Local News. Gikatagdang sagupon og tukiuna sa plenaryo sa Konseho sa Dakbayan sa Uzamis ang no collection policy proposed ordinance alang sa mga public school nga gipangamahanan ni Honorable Sancho Sani Sevilla Womenal Jr. Ang gipahigayon nga public hearing niadtong Enero 15 mao na kadto ang basihan sa mga sakop sa konseho alang sa pagtuki sa second reading. Matud pa ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga kung kalabot sa bahin sa respondent o ang gipatumungan sa proposed ordinance ang Department of Education Uzamis wala kini kausaban sa ilang posisyon nga matud pahugot paniini nga gibarugan ang national order sa DepEd nga way jurisdiction ang kagamahanang lokal sa pagpatuman og mga lokal nga mga balaod nga mo penalty og mga personnel sa DepEd sa rason nga aduna kini kaugalingong mga talamdan labi na kon kalabot sa no collection policy. Apan hugot usab nga gibarugan sa konseho ang autonomiya sa usa ka lokal nga kagamahanan labot sa implementasyon sa lokal nga mga balaod non nga mas mopabor sa katungod sa mga konstituente gumikan kay nakalatid usab kini sa Local Government Code of 1991. Bot pasabot nga kon mo aprobar og lokal nga balaod non ang konseho mapugos pagsunod niini ang mga ahensya sa kagamahanang lokal man o nasyonal. Hinuon na ana pa kini sa makuting pagtuon og pagtimbang-timbang sa konseho kung kining sugyot balaod non hingpit bang i-aprobar o ipahiklin una. Alang sa DXD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D70 Adoni Desena, danag sa Dakbayan. Radyo Kapala Local News.